na Diyos akong baligya, oy. Mahalin ba ka ni Runo kay aron makaginansya ko? Bi, magpaabot ra ko dani, Bi. Nay mo ari. Sakhag, magsuri-suri ko dito sa unahan. Ngeng, ngeng. Wow. Usakhag, dulo na ko niya. Atik-atik ko og palit. Kay para, maisahan ako siya. Bi, duulo na ako ni Bi. Hala, hala, hala. Naalagi nagpadulong kun sa kani, ha? Temsa, si Susan man dyan ning dagwaya ni, oh. Ngeng. Oh, ayo! Oh, nialagi ka, Susan. Nagbike-bike pa. Ikuha na nimo ng bike, no? Hala, bata ka na bay. Hinatag ba ni sa akong kuya? Tanawa, gwapo kayo. Gwapo gihapon, o amang gano'n na himasa. May pagmupalit na lang ka sa akong baligya, Susan. Parang mahalinan ko. Mao man ni ako gipaabot. Ako palit Bi. Oo nya, pagpila man po na tanan. Kini, tag 50 na tanan para nimo. Ngi kamahal. Tag-jison na maguna sa tindahan ba? Dito aman to, dire, mahal gyud kay magplite pa man ko. Bitaw pod no, sakto pod ka bay. Pero di mo sa akong plano. Unya, Susan, papalit na ka. O kana isulod tanan. Sure ka, imangot doon? Uy, kadaghan akong kwarta. Wa man ko ikubag, Susan. Ano nagka-problema diha? Naalaman ko. Araw. Pagulat ha, andama dayo na imong bayad kay ako na isulod tanan. Ay nagkabala ka dira. Nalagi ko pang bayad. Oh, dira. Nya, asa man imong bayad? Bayad. Dara oh. Bye-bye. Wa si kay ayo, Susan pa. Bye-bye. Ato na ko. Susan, nambi na. Susan, di ba yan ay maayo na imong gibuhat? Iuli na, Susan. Kay maunay masundog sa mga kabataan ba? Di jud maayo na imong gibuhat ba? Sige na lang oy. Naragiray oh. Sorry na good. Ana ba? Para nga prince na ta. Okay.